Rin sa straight to the point. Bangag sa ilong. Ya, usaman, solusyon ba yun magkakasaba aga people power aradyo ba Joy? Ha? Kay karon ko nung Setyembre magkakasama 12 or 13. Magtapok-tapok ko nung magkakasama dito sa EDSA. Aro magkakasama nga pakadaugo ning mga opisyalis atong kagamhanan, labi na magkakasamang ato ang presidente o kining ato ang magkakasamang Speaker of the House nga si Martin Romualdez nga mao magkakasama karoy gipakasa sa katawhang Pilipinon nini magkakasama karong sampataw nga rampan nga korupsyon nini magkakasamang ato ang pangagamhanan. Sa Nepal magkakasama, Indonesia, Sri Lanka o ubang pabaganasod magkakasama nga adunay mga ingon ini nga mga panghitabo kansang katawhan na dismaya sa ilang panggobyerno mihimo magkakasama og inisyatibang protesta ni Alsa Batok magkakasama sa ilang kagamhanan. Rin sa straight to the point. Aban ang pangutana magkakasama kini solusyon ba? Dili ba di magkakasama busabot lang hinuon taon ni kaguliyang? Dili ka magkakasama maghatag na hinuon kini og dili ba yun niya magkakasamang samputanan? Labi na magkakasama sa kahimtang sa ato ang ekonomiya? Rin sa straight to the point. Dili ba ka magkakasama delikado ni? Labi na sa kinabuhi magkakasama natong baga sibilyan o ninyong baga sibilyan kay bisan pa magkakasamag ingnon nga peaceful magkakasama nga gatherings, peaceful assembly magkakasama wata masayod basin ni doon na magkakasama yung mga sampataw nga mga sabutsuro kini magkakasamang busabutahi nini magkakasamang sitwasyon na karon aron magkakasama sa butod o kagubot kining ato magkakasamang nasod karon nga nagatubang og krisis sa liderato magkakasama sa atong panggobyerno labi na magkakasama sa nataran sa politika.